ang kadaot nga epekto ni Bagyong Maring nga na paghihapon sa sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Alas 10 kaginang buntag, nga kini sa gilayong 315 kilometers west sa Kalayan, Cagayan. Dala ni ini ang gikusgon sa hangin nga moabot sa 100 kilometers per hour o gustiness nga moabot sa 125 kilometers per hour. Samtang isa kasab ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 o 2 sa pipila ka mga lugar sa Luzon. Sama na lang sa Batanes, Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands. Subay sa ulahing forecast track sa pag-asa laumang mugawas karong gabie sa PERC Bagyong Maring. Tungod sa Bagyong Maring, ginapakusog niini ang southwest monsoon kun habagat nga nagdala og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag gapag-ulan, kilat og pagpanalugdog sa Zamboanga Peninsula og Barm sa Mindanao. Ang ubang dapit sa Mindanao posibleng makasinati isab sa patak-patak nga mga pag-ulan tungod kana sa localized thunderstorms.